Yo, what's up mga guys? Mo din atong vlog 2 sa atong latag dalalaag mga guys. Nami diron maligya sa aspang dalaga. Ug mo ni amo ang ganap dire mga guys. Pasumangin lang nagbaligya-baligya ba aron makalaag. What's up guys? Baligya mig burluloy guys. Kay AJ ko yo guys. Wapo kay mig service guys, Raptorens. Ato may aspang dalaga maligya mig burluloy. Bantay na ta? Few moments later. Yo, what's up mga guys? Mayong adlaw na tong tanan diha. Nanapod mi diri mga guys. Pasumangil lang pud mi og latag-latag ani mga guys. Baligya-baligya burluloy ba kay aron makalaag lang mga guys. Dili naman ta sugtan gud og atong pasumangil no mista or mulaag lang mga guys. Magpasumangil lang taglatag-latag og burluloy mga guys. Nana naman ang mga minyo na mga guys. Di naman gyud ta kalaag basta-basta ni. Kuyo dai na ako si AJ mga guys. Ato ang Tatoo Garina. Hina naman noon. Hina artist partner kayo mi ani mga guys kay Buruloy og Tato Hina sakto kayo panglatag mga guys. Mo pud ni plaster sa lamisa ni AJ mga guys na pud siya mga kalo baligya mga guys. Naday meron sa Pangdalaga Plaza mga guys kay pista man gud diri sila ang lungsod mga guys. Dollar man gud diri sa Rizal mga guys. Mo nang pabor kay namo magdala og lamisa mga guys. Tay nang hulam pud mi og Raptor sa kumbayaw mga guys. Ora among gikargahan sa among mga gamit mga guys. Mo dinay baligyan ako sapatos mga guys. Nike SB Blazer low ni sa mga guys, pang babae ni sa nga sukod. Ayun mo po ni mga baligyan ako mga burluloy mga guys, mga hinimo ra gud. Nahimo ra ni siya mga guys kay walay lingaw ana, walay mabuhat lain, himo na lang tag burluloy baro na lingaw ba. Mao din ni plaster na mo diri mga guys, hinani ra mo ang plastada diri mga guys. Lamisa ra gud dayon lingkod-lingkod ayon. Wana. Wana yun guys, nikalit raw buto ang fireworks nila guys. Walay pagka panamilit, kuratan ko kayo may mga guys. Ayun, abot na itong number 1 punch diri mga guys. Mo din ni sinubilin mga guys. Kapahina po siya ni AJ mga guys. Bayad na daw ko no, inigpista na daw ko no Juyo. Pakanon ko no minya gayo dito silang balay. Huwag mga tume. Og mo din ni mga kauban na itong mga hustler diri sa plaza mga guys. Mo din ni mga vendor din ni diri guys. Shout out din sa ako ang number 1 punch. Tagalabason na ko no sila mga guys. Operator na sila diri sa mga rides sa plaza mga guys. Og shout out po na nilang tulo mga guys. Mga number 1 punch na ko ni silang tulo mga guys. Ayun. Musugal sa taning baraha-baraha mga guys. Kaning 3 bulls ba nga baraha. Pero hapon mga guys. Pilde man hapon ta. So mao to. Balik na punta sa tong lamisa mga guys. Hinimo na tag burluloy. Ano atang na tag na yung mga customer ani mga guys. Oh burluloy mariha. Oh, may abot na si Marky mga guys. Ano po ning bataan eh. Bihay na po kayo mga guys. Gadala rabag chicks mga guys. Sekretor kayo tirada ba. Kapit pa dagoy ni atong interiors Pangdalaga dagoy. Dayon diri rakuto ba tong tuluman nun mga guys. Kay nagblaka kay ko sa kong kanding mga guys. Wala pa na ako nahipo sa kong kanding mga guys. Ako sa tong ulion og sayo mga guys. Dili na ako maginom-inom mga guys. Uli na ko ritso. Dili ra ba mumutuo na ako? Narao mo na ebidensya mga guys. Oh, nagpa-picture na lang ko sa akong kanding. Arong mutuo mo na ako.